Dear Radio 101.1 Tigpaminaw, maayong adlaw sa inyong tanan. Karon, paminawa ang usa ka istorya nga nagpakita sa lisod nga pagpili tali sa seguridad sa trabaho ug kaluwasan sa kalikupan. Sa dihang ang kamatuoran na tago, adunay usa ka empleyado nga nangahas sa pagsulti bisan pa sa kahadlok. Kini ang timbang sa konsensya. Sa usa ka dako nga pabrika nga kusog ug aptik ang operasyon, nagtrabaho si Kim. Sa tanaw sa daghang tawo, ang pabrika murag limpyo, organisado ug tarong. Daghan pa gani ang nagpasalamat kay daghan ang nakatrabaho diri. Pero sa likod sa mga matahom nga pasilidad ug kusog nga produksyon, adunay mga sekreto nga hinay-hinay nang nagpakita. Mga butang nga dili dayon makita sa ordinaryong empleyado apan makapukaw sa duda ug kahadlok sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Ha? Nga naman nga lugar? Nga murag bawal man sudlan. Wala man din ako makita sa una diri sa pabrika. Sa sinugdanan, kuryoso lang si Kim. Wala niya dayon tagda ang iyang nakita kay nagtuo siya nga basin normal ra sa usa ka dako nga pabrika nga naay lain-laing parte og operasyon. Apan kada adlaw nga mulabay, mas nagkadaghan ang iyang mga nabantayan nga dili na niya mapalabay ra. Murag, lain gyud ang baho diri. Murag kimikal, ngano ka ang gisirang nga lugar? Dili ni normal tan-awon. Nagsugot na og kabalaka si Kim. Kada gabi nga mulabay, iyang makita ang mga truck nga mosulod sa pabrika bisan wala nay trabaho ang ubang empleyado. Ug ang mas katingad-an pa, murag likay kaayo ang uban kung pangutan-on. Hala! Ngano paminti gabi mo abot ang mga truck diri? Murag dili ni sakto. Murag na ikitago. Tungod sa iyang kuryosidad ug kabalaka, dili na niya mapugnan ang iyang kaugalingon. Nakadesisyon siya nga tan-awon kung unsa gyud ang naa sa likod sa siradong lugar bisan pa og delikado. Bisan hadlok, kailangan yun ni masayra ng tinuod. Unsa kay lang gitago? Sa iyang hinay nga paglakaw, misamot ang iyang gibati nga kabalaka. Ang kahilom sa lugar murag bugat ug ang baho nga kemikal mas misamot ka grabe. Ang nakita ni Kim sa sulod sa siradong lugar nakapausab sa tanan niyang pagtuo sa ilang pabrika. Dili na kini ordinaryo nga operasyon lamang, kundi murag adunay ilegal nga kalihukan nga gitago gikan sa kadaghanan. Sa iyang kasing-kasing mibugat ang pagpili, ang iyang trabaho nga iyang gisaligan o ang kamatuoran nga kinahanglan ipadayag. Kung musulti ko ani, basin mawad-an kong trabaho, pero kung maghilom ko, basin daghang tawa mapiktuhan. Dili na niya kaya nga mag-inusara sa iyang nakita. Busa iyang gitapok ang iyang mga kauban aron masabtan nila ang tinuod nga kahimtang. Mga kauban, seryoso ni. Nakoy nakitaan nga murag illegal nga ginabuhat sa pabrika. Kim, sigurado ka anak, basin maamong taan ni kung magama-gama taog issue. Lisod kayo ni, pero delikado pud kung mapabilin ta nga hilom. Kung tinuod na, dili gyud na to pwede pasagdan. Dapat aksyonan. Sakto, mas delikado ang kahilom kaysa pagsulti sa tinuod. Tungod sa bugat nga desisyon, ang grupo naglibog kung kahadlok ba sa trabaho ang ilang sundon o kaisog nga musulti sa tinuod.
apan sa katapusan mas mitimbang ang hustisya. Sige mo salig ko ninyo, i-report nato ni para sa kaayuhan sa tanan. Kung maghilom lang tadi kaya sa akong konsensya. Bisan og bugat sa iyang dughan, si Kim mipili nga dili magpiyong sa kamatuoran. Iyang gitawagan ang mga otoridad aron i-report ang illegal nga kalihukan sa ilang pabrika. Hello, police station? Nami i-report bahin sa illegal nga paglabay og kimikal sa among pabrika. Dili magdugay ang balita nakalabot dayon sa mga otoridad. Ang kalinaw sa pabrika napulihan sa kahadlok ug tensyon tungod sa pag-abot sa mga pulis. Kinsa ni-reportan eh? Isigabot sa kapabrika. Ma'am, namin nadawat nga report. Aksyon na namog imbestigahan kining sitwasyon. Sa maong higayon, mibuto ang kagubot sa sulod sa pabrika. Ang mga empleyado nagkuyaw, ang uban nasuko ug ang uban naglibog. Hapan sa likod ni ini, ang kamatuuran hinay-hinay nang nagpakita. Grabe, tinuod ya giingon ni Kim. Maayo nga wala ta mihilom. Kung wala pa, basin magpadayon pa to. Sakto gyud atong gibuhat, bisan pa og lisod. Bisan pa sa tanan, mas maayo nga mahibaw-an ang tinuod kaysa magpabiling sayop. Human sa investigasyon, hinay-hinay nga nabutyag ang tinuod nga problema sa sulod sa pabrika. Ang mga sikreto nga dugay natago sa kadaghanan sa mga empleyado nasuta ug giatubang sa hustisya. Ang kahadlok nga nagpugong kaniadto napulihan og kaisog, paglaom ug bag-ong pagsugod para sa tanan. Sa katapusan, napildi ang kahadlok pinaagi sa kaisog o napildi ang sayop pinaagi sa kamatuoran. Gipakita ni Kim ug sa iyang mga kauban nga ang tinuod nga responsibilidad dili lang para sa kaugalingon kundi alang usab sa kalikupan ug sa kaayuhan sa tanan. Usahay, lisod ang pagpili kung nakataya ang trabaho o kaugmaon. Apan kung ang konsensya ang motimbang, ang hustisya ang angay pilion. Kini ang timbang sa konsensya dinhi sa Radio 101.1 diin ang tingog sa kamatuoran padayong madungog. Daghang salamat sa pagpaminaw. Pagsikat ng araw, pag-ikot